Atong sayran ang labing ulahing kalambuan sa Cebu City Sports Center diin gipahigayo ng awarding ceremony sa mga mananaog sa Sinulog Grand Parade 2026. Ini ang live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Viva Pit Senior ses bisan kun liwas na karon sa Sinulog Grand Parade. Mabatikan gihapon dinhi ang Sinulog Fever dinhi sa Cebu City Sports Center kay hangtod karon bibo ug puno-puno gihapon sa mga mananaway kini Cebu City Sports Center. Kung unsa ka excited ang mga mananaway gahapon sa Sinulog Grand Parade, susama ang excitement nga gibati sa mga nituyo dinhi sa Cebu City Sports Center aron ilang masaksihan ang awarding og repeat performance sa mga mananaog sa Sinulog 2026. Nibayad og 200 pesos nga entrance fee ang mga nisud og nisaka dinhi sa bleachers. Gisugdan ang awarding pasado alas 2 sa hapon ug pasado alas 4 karong hapon nasugdan ang repeat performances. Alang sa mga mananaway, karon mas maayo mo tan-aw sa liwas kay mga best performances naman gyud ang ilang masaksihan. Gikan sa top 5 sa Best in Street Dancing, sa 5 ka mga mananaog sa Ritual Showdown sa Free Interpretation category, ug sa 5 ka mga mananaog sa Sinulog-based category. Nangangha sila og nahugyaw sa kanindot sa mga performances sa mga mananaog. Ilabi na sa mga kampyon. Sama na lang sa first-time participant ang contingent gikan sa Tagbilaran City sa Bohol. Matod sa duha ka dance masters sa maong contingent sa lalawigan sa Bohol nga sila si Rica Alferez ug Mary Ann Toring, nga wa sila nag-expect nga mo kampiyon sa Ritual Showdown ug makadaog pa sa Best in Musicality kay niadtong December 1 lang sugod sila naka-practice. Din ang ilang tema adunay gid collaboration sa ilang Sandugo Festival ug nga kay ilang choreographer tagalungsod sa Lubok, Bohol man diin na ila ang Bulibong King. Pamaagi nila sa ilang pagpakita sa celebration o devotion sa balaang bata nga ilang gi-incorporate sa ilang pagsinulog. Matud pa, na-inspired sila sa pagsalmo sa sinulog, ilabi na nga ang usa ka bulanon nga si Bishop Abit Oy ang sa niaging tuig na himong arsobispo sa Sugbo. Dako nila pasalamat nga nikampyon sila bisan unang higayon pa sila ni Salmot karon ug bisan pa sa tanang challenges nga ilang naagian. Sama nila nga ang uban sa ilang mga instrumentalist ang nahibilin atol sa paglargag sa grupo netong January 14. Atol sa lang rehearsal lang dinhi sa Sugbo, bispera sa Sinulog Grand Parade dira pa na practices ang ilang mga props. Kaya ang sagad sa mga props din hina sa Sugbo gihimo. Gani ang uban gahapon sa kadlawon lang na human og himo ang mga props. So wa pa sila nag-formation atol sa ilahang street dancing. Wala usab gyud sila matud pa nakahimo og dress rehearsal. Giulan pa nitong Biyernes, January 16 nga maunta ang ilang schedule sa dance rehearsal dinhi sa stage sa Cebu City Sports Center. Gisip nila nga dakong milagro o grasya gikan kang Senyor Santo Niño ang ilang kadaugan. Human nga nagkayusa-usab sila nga nihatag sa ilang mga best atol sa pag-perform gahapon. Ses ang contingent sa Tagbilaran City sa lalawigan sa Bohol ang adunay usa ka gatos ka mga dance performers sagad kanila mga estudyante o mga professionals na samtang aduna sab sila 200 ka mga propsmen. Halos tanan sila nga mga dancers ug propsmen matud pa mga deboto ngadto sa balaang bata. Hinungdan sa ilang kadaugan usab karon mas na-inspired usab sila nga mosalmot pa alang sa sunod tuig nga Sinulog Festival. Samtang sa wala pang awarding ni padayag sa indakong pasalama si Cebu City Mayor ni Sir Archival ngadto sa tanang mga nisalmot ug sa mga tanang nitabang alang sa kalampusan sa Sinulog 2026. Ug mo kanay latest dinhi sa Cebu City Sports Center. Viva Pit Senior, ses. Congratulations ug Viva Pit Senior. Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.